What's up mga kaachop? Welcome back sa akong channel. Aduna na po tayo video karon. Naata diri karon mga kaachop sa Jardín de Señorita. Naani diri sila nahimutang sa Sitio Bacoco, Kapatagan, Davao del Sur mga kaachop. 110 ang entrance fee diri mga kaachop sa katong mga dagko ug katong mga bata nga parehas nako tag 55 lang. Mga 2 hours and 30 minutes ang biyahe mga kaachop kung gikan ta sa Davao padulong diri sa Jardín de Señorita. Mao ni ang isa sa nindot nga adtuan diri mga kaachop sa Kapatagan aside sa Camp Sabros. So kung gikan pud mo Camp Sabros mga kaachop, mga 20 to 25 minutes lang siya biyaheon. Isa sa mga attraction diri mga kaachop kay ang ilahang mga tanom nga mga bulak. Hastang mga ninduta gyud sa mga bulak diri mga kaachop ug bugnaw pug kayo diri ang inilang klima. Malingaw jud ta diri mo picture mga kaachop. Gutumon pud mo diri mga kaachop na ako sila'y kananan. Sulit jud kayo inyo ang pag-adto diri mga kaachop kay naa pa sila'y ginatawag diri nga Purple Hill. Tara, atong adtuon.
Diri nato makita mga kaatsup ang replika sa Eiffel Tower sa Paris, France. So nindot kay diri picturean mga kaatsup kay daghan pug kayog mga nakapalibot nga mga bulak, labi na mga lavender. Nindot jud kayo diri mag photoshoot mga kaatsup. Kasagaran pod nagaadto diri katong mga naga-prenup kay nindot kayo ang palibot. Diri na lang tataman mga kaatsup, hantod sa sunod na pod nga laag. Daghang salamat.